Tinuod jud ang giingon nga panultihono nga kung alang-alang gani ka nga pagkadato, ang imong pagkadato dili tiduod, banha og hambugera kaayo ka. Mao na si Jam. Tanawan ninyo si BP Inday Sara Duterte nga tinuod nga adunahan, tinuod nga maka-afford og tinuod nga bright kay abogada di basta-basta. Hilom ra kaayo niya, pertirang simpleha. Wa jud kay makita nga hangin sa ulo. Wa kay madungog nga pagpanghambog no. Dili sama ka Jam. Gisalo na niya tanan. Siya ang buhing testamento sa mga hambugera, sa mga dili tinuod nga dato nga igo ra sa pagpangambisyon. Way kauwaw bagag face. Mao na no. Mao na ang iyang klase nga kalidad sa iyang pagkatao. Bugoon unya alang-alang ang pagkadato. Pagkaluoy aning bayhana in town.